Mga kapusong Dabawenyo ug Tagumenyo, exciting ug makalingaw nga weekend ang hatod kaninyo sa GMA Regional TV karong Sabado sa Davao City ug Tagum City. Ang real-life couple nga sila si Megan Yang ug Mikael Daes sa labing ginaatangan nga action-packed family drama nga Royal Blood ang bulingaw sa mga Tagumenyo alang sa Kapuso Mall Show karong Sabado sa Gaisano Mall Tagum sa Tagum City alas 4 sa hapon. Samtang sa Davao City, kilig ang hatod sa Sparkle Sweethearts nga sila Mavi Lagaspi ug Kailin Alcantara sa upcoming feel-good series nga Love is Love at First Read sa Kapuso Mall Show sa Atrium, Gaisano Mall of Toril sa Davao City. Samtang mga kapuso, your time is now, Davao. Tungod, aduna ipaygayon nga Sparkle Caravan audition alang sa mga singer, singing duos, choir groups, a cappella groups ug banda. Karong Sabado na sab kana May 20, 10 a.m. to 5 p.m. sa Atrium, Gaisano Mall of Toril sa Davao City. Busa kita-kits mga kapuso!